Okay, maayong mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na po kita mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abeno, kumusta naman mo? Naghinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskayas Panglawas. Ato na nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahurong obispo, mayong mudto bishop, ang ato ang mga kadagkuan sa Diocese of Dumaguete, of course, ang ato ang kining Vicar General, no, si Monsignor Glenn Corsiga, ato apod nga mga vicar, mga episcopal vicars, no, dinha sa isla, si Monsignor kining Larry Katubig o manusaw diri sa North District si Monsignor Albert Erasmo Bohol o manusaw ang atuang Episcopal Vicar diri sa South District si Monsignor kining Marino Ibo. Ayan, no? So may mudto na kanatong tanan mga higala. Kumusta na nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskayas Panglawas. Aboy no. Unsa naman tarong adlaw may higala, no? June unsa taron kan? June 18. June June 17. Oh, so happy birthday. June 17. Happy birthday sa tanan nga mga na nag-birthday karong adlaw ug happy birthday usab sa tanan nga mga magtiayon nga nagsaulog sa ila karong adlaw nga ilaha nga kining wedding anniversary. Okay, no? Alang na antong uban nga wala pa maminyo, naaraw niya mo anak. No? Ito may higala, no? Kining naay issue karon nga ato nga i-appeal siguro. Okay, kaming mga kura paroko, kuan man gud mi mura ba og gihangyo mi sa taga Comelec nga patagaon og komentaryo kabahin lagi ni ining postponement sa ato ang election diri sa Negros Oriental sa SK ug sa barangay elections. Kung ako'y pasultihon, no, ug matud pa ni Esteban Escudero, kung ako ang pasultihon, mas ganahan kong madayon, no, madayon ang kining election kay kung dili madayon karong no October 30, ano? 30 days after na himuo na dayon na pod ang so December na. December na hapit. Maapektado ang ato ang pagpangandam alang sa Pasko. Ngano man imbis nga ang atong gihuna-huna Pasko, kita ang taga Negros Oriental maghuna-huna pata hinuon og para sa barangay and SK elections. Medyo may gamay bitaw nga kana bitaw mura o madubli ang ato ang huna-huna tungod kay nag-assist punta sa barangay and SK elections unya nangandam puta para sa Pasko. Ikaduha kabahin sa peace on order. Sigon sa ako ang nasabtan, no, sigon pud sa report sa kapulisan, kuan kayo karon dili ingon gyud kagubot ang ato ang probinsya sa Negros Oriental, no, murag sa mga pulis pa na manageable ra. So what's the purpose ngano pa man gyud nga ato ang ako kay actually kang kuan ra man kay Senator Tolentino ra man ning panghuna-huna pod iyahar man po ning suggestion. So muna nga para nako lang ug ako'y pasultihon, no, matud pa ni Esteban Escudero, kung ako'y pasultihon sa ako ra ni I'm not talking in behalf of the church, sa ako ra, gani kabalo si obispo ani ako ra gid ni kay giadtuan malagi ko sa taga Comelec ayungon nya pahatagon po ko og gamay nga tok abahin ini sumudyo kini ang akong unod nga sigon sa kini assessment sa kapulisan. Of course diri sa among lungsod dili kayo gubot gyud. Nya ikaduha api matud pa pod sa mga suito pod lagi 30 days after October 30 magsugod na punta sa kining duol na pod kaayo ang Pasko. So para nako lang kung ako'y pasultihon mas mayo idayon lang yun, no, ang October 30 SK and barangay elections. Okay, klaro? Abeno, ari kita mangigala sa CBCP News. Balitang simbahan ining kahaponon. Manila Archbishop to priest be agents of communion, not division. So mao kana ang gipahimang no usab, no, sa ato ang talahorong arsobispo sa Archdiocese of Manila. Matud pa niya, be agents of communion, not divisions. Nga sa ato pa kung Bilisayo nato na manghigala, likayan gyud sa mga pari nga mamahimong hinungdan sa pagkabahin-bahin, inay sa kahiusahan.
nga tuman kay tungod kay kutob sa mahimo kaming mga pare, we should always be a sign of unity, no? Kami bitaw mo ay makahatag og kanang kahiusahan sa mga tao. Inay nga kami magkabahin. Mao kanay gitudlo usab, no, ni Archbishop Jose Advincula sa mga kaparian dito sa Manila, no? And also ako po kining gidawat isip sa ako ang panghuna-huna isip o sa kapari o sa kakura paroko. Unya balita gikan sa Vatican, Pope Francis deeply dismayed by tragic loss of lives in the Mediterranean. Katubitaw rin ko ang mga higala, katubang mga gitawag na itong mga migrants ba? Katubitong mga migrantes nga nanakay in town og barko aron nga makalingkawas gikan sa ilahang tagsa-tagsa ka mga nasod nga medyo naglisod sila. Ang nahitabo dito sa Greece, nalunod. No, unya sigon sa taho, 78 ka tawo ang naka-absence kinabuhi. Unya 100 ra ang nakasurvive, ang uban missing pa. So muna nga si Pope Francis nagpadayag yun sa iyahang dako kaayo nga kaguol o kanabitaw sa iyahang kahingawa tungod sa kamatayon ni adtong mga tawhana. Okay? Hala no, padayon ta sa atuang nga mga pagkigutisgot gidagmay. Ari kita sa atuang nga kining Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon mao si Santa Emily de Villar. No, Saint Emily de Villar, no, Villar, no, unya ko ang kini siya magtutukod kini siya sa grupo sa Sisters of Saint Joseph of the Apparition. Nga kini si Saint Emily de Villar, usa kini siya ka matud pa simple nga babae, although nga nagagikan siya sa usa ka adunahan nga pamilya, pero naila siya sa iyahang pagka mapaubsanon, sa iyahang pagkayano ragyo kay kinaiya. Ang labaw sa tanan, Diyos noon ug maampoon. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron or santa sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Emily de Villar. Okay, no hala. Dayon ta sa ato ang mga buhatonon, mga higala. Ari na kita sa ato ang catechesis proper. Ang pangutana diri unsa man gid ay kaimportante ang kaminyoon alang sa bana ug asawa. Ayan, no. So alang niadtong mga bana ug asawa na hala paminaw, no. Kay importante kay ni siya. Unang-una, sakramento sa kaminyoon. No? Unang-una tan-awon gyud nato unsa man kini sakramento. Matud pa, ang sakramento usa ka makitang timailhan sa grasya nga makasantos nga gitukod mismo ni Kristo. Ayaw mo katingala manghigala ha nga naay ni kalit og aw-aw sa diha nga nagisgot kog kasal. Kay ngano man makuyawan siguro akong iro sa kapay. Okay, no? So sakramento usa ganito ni siya sa Binisaya, usa ka makitang timailhan sa grasya nga makasantos nga gitukod ni Kristo. Sa ato pa, kini di ang kaminyoong Kristohanon, makasantos ni. Basta ato kini ilhon nga grasya sa Dios, gasa sa Dios. So ngano makatawag makita nga sakramento kini mahigala. So tan-aw nato ang sakramento sa kaminyoon. Ngano man nga gitawag og sakramento ang kaminyoon. Why do we call the kining marriage a sacrament? Number one, it expresses in a unique way the unbreakable bond of love between Christ and His people. Yan, no? Klaro, no? It expresses in a unique way the unbreakable bond of love between Christ and His people. Ato ka nang mabasa sa Marcos 10, Kapitulo 9. Therefore, what God has joined together, let no one separate. No? Sa ato pa, dili gyud basta-basta di ay kining kaminyoon. No, kining sakramento, sacrament of marriage. Gano man, tungod kay mismo ang atong Ginoong Hesukristo mo ay nagtukod niini. No, makitang timailhan sa grasya nga makasantos nga gitukod ni Kristo. Number 2. So, sa number 2 mahigal. Number 2, okay. So, makita gyud sa sakramento sa kasal, makita nato ang gugma ni Kristo ngadto sa magtiayon ug ang gugma sa magtiayon ngadto kang Kristo. Klaro ba? No, sa sakramento sa kasal di ay makita gyud nato ang gugma ni Kristo ngadto sa magtiayon ug ang gugma sa magtiayon ngadto kang Kristo. No?
ug makita ang presensya ni Kristo diha sa iyang katawhan nga nagampo alang sa magtiayon. No, kung sa in English pa na, love is not how much I love you, but how much you prove that it's true. Ay, nga nindot sa igala, no? No, love is not how much you say I love you. No, ano, but it is how much you prove that it is true. No, kini pag-ingon gud mga higala nga nahigugma ko ni Muday, sayon ra man gud na. Ang lisod ana kung unsaon imong pagpakita nga tinuod ng imong gisulti. No, muna no? Muna nga kung tinuod gyud ang imong gisulti nga nahigugma gyud ka, pinaagi sa buhat, ang pinaka-proof gyud ana nga nahigugma ka, mao kung imo siyang pakaslan. Di ba no? Kay bisan pagkapila pa ka moingon nga I love you, nya dili ka magpakasal, murag kulang pag ko, no? Murag di pagyud mao. Murag daghan kayo kung makaduda pud ta ining uban bitaw nga mga minyo ba nga nag-ipon-ipon ra, nga gasigig ingon-ingon nga I love you, murag magduda pud lamang ta. Higala no ngano man. Ngano wa man kuno mo nagpakasal. No ngano man. Siguro dunay mga underlying motive. Nagplano pa dagay taon nga mukalas gikan sa kaminyoon. Pero kung tinuod gikan nahigugma, imo ginang i-prove. And one of the proof nga nahigugma gyud ka sa usa ka tawo mao ang pagpakasal kaniya. Kaysa ko na ginaingon, love is not how much you say I love you, but it is how much you prove that it's true. Klaro? Kaya kung atong basahon sa Filipos Kapitulo 1 versikulo 9, I pray that your love for each other will overflow more and more, and that you will keep on growing in your understanding. Okay, no? Ang akong mga pag-ampo alang kaninyo mao nga magtubuon ta ang inyong gugma kahibalo ug kaalam sa paghukom. Ano? Okay, klaro? Klaro ba na? No? A woman's loyalty is tested when her man has nothing. Uy, ano sa kaya ni, no? Meaningful sa kaya ni tayo, no? No? A woman's loyalty is tested when her man has nothing. Ang pagka-loyal ba, pagka-matinud-anon sa usa ka babae, mailagi na kung walay kangho ang iyahang bana. Pero kung daghang kwarta, murag ingon siguro. Pero kung wa gani kangho, o niya nahigugma ra gyud kagihapon, o kana tinuod ginang gugmaha. Okay? A man's loyalty is tested when he has everything. Uy, nindot siya ng mga kuwang higa. Kung basahon mo sa mga higala, ha? A woman's loyalty is tested when her man has nothing. And a man's loyalty is tested when he has everything. Ayan, okay, kalagmitan mahigala ang lalaki, loyal kay na siya kung wala siya. Pero naana niya tanan, mura action ba pug likoy mahigala. No muna nga muni angay gid natong bunaon-naon. Abay no, balikan nato ni og mga adlaw niyang Lunes. Ugma unyang Lunes nato ni balikan nato ning kuana ni katong brownout mahigala, no aron magtingala ni kalatong ngit-ngit kay murag ni brownout siya. Okay, klaro. Abino din nilang wala kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin AA. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.